Pipila ka mga personnel sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Council ang ipaabot sa Emergency Responder Corps aron mas andam kuno galing adunay daghang emerhensiya. Ang report ni Femari Dumabok. Kining 20 ka mga personnel sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Council. Ulan ug init nga nilahutay sa physical, mental ug emotional training. Kapinso sa kabuwan silang ipaubos sa maong pagbansay. Matod sa ilang pangulo nga gihimo kini karon samtang dili na busy ang ilang mga personnel sa pagresponde sa mga emerhensiya sa COVID-related cases. Last time, pag-responde nila, nani sila kuyog nga trained para abag ni sila, assist ni sila. So, lamang lang ni sila, kaya nani sila experience, ang na lang siya, ang lecture na lang ilang kulang. Samtang gituga ni Santillana nga halos kada adlaw duha o sa uwa na gyoy madugang nga positibong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan. Gani sa lahing talaan sa Talisay City Health Office, 13 na lang ang mga aktibong kaso sa syudad. Dugang ni Santillana, mga tulo na kasimana nga wa na magamit ang temporary treatment and monitoring facility sa Dakbayan diha sa Barangay Lagtang. Hinuon kanunay kining andam kun adunay COVID patient nga i-admit. Wala na pud tay emergency cases nga COVID nga dadonon og ospital. No, probably this is because ni hinay na ang ato ang transmission siguro sa COVID. Ang nakanindot jud kay vaccinated dako-dako naman gud ta og percentage sa vaccinations. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.